Good morning pa. Mangayo kog balon pa bi. Sus, intaho nang nilaktan ni moy. Tarungan na ba kay maulaw ta sa itong mga silingan diri ba? Pakitaan ta. Papa, oy. Ngani naman jud ko pa. Dala ba di ay kumahimo kong babae. Ayaw magpakaulaw ba? Pagpakalalaki ba? Labani ba? Panundog na ko ba nga lalaki yun? Papa, bisag unsaon imong junior, babae kasing-kasing. Sus, tao na. Uy, labani ba? Wala na sa itong mga kaliwat ba? Sundalo na nga itong mga kaliwat daw niya. Uy, bayot ka diha. Hala, ang mga bayot. Pagtaro nga, basing masumbagan ti karon. Tanawa lagi. Pagpakalalaki lagi ba? Kay hapit ka masakpan ba? Sus, batik-atik pa. Perte, mga nini mong kiay. Ikaw ba, mura kag nakaminos na ko ba? Pahawa pa ko dire. Ops, may makita ako. Hindi ko sasabihin. Sus, nakpag-amping yung taon ba? Nasakpan ang taato ba? Ipalabi ka ito, maulawan na sa itong mga silingan dira ba? Pa, dili ko ganahan maulawan. Tabangi ko. Tabangan ganit ta ka no? Patrini na lang ta ka pa mahimo kang lalaki. Ba, mahal man kayo nagbayad pa. Saan man na? Pandamay. Bahala lang bubayad kong pila ka libo diya. Basta mahimo lang yung lalaki. Ba, uy, nakulbaan man ko pa. Sus, why kulba-kulba akong tawagan. Oh, hello. Oh, anhi diri sa balay karon dayon. Sige. Bahala na ni po, oy. Kaya lagi ni. Ayo, boss. May kinaa ka. Naku ipatrabaho sa imo. Ipalihog og training na akong anak be kay nahiwi na ginagmaayo ba. Boss, ako'y bahala na. Malalaki lagi na. Siguraduha gina nga mahimo ginang laki. Mubayad ko bisan pila. Boss, tawagan daw na imong anak, boss. Kaya akong sugdan og training karon. JL, dali pagod. Zaman pa. Uy, boss, lala naman na ini imong anak. Kinsa man na siya pa. Mao ni mo training nimo ha. Pag binutan jud kay basi makatilaw jud ka ani. Boss, ako na bahala ani. Ay bahala ni ha. Kinahanglan sa kong pagbalik mahimo na ning lalaki. Kay mulakaw sa ko. Tinuog tarong. Kinsa man imajurit ako na. Pagtarong ha, pagkalalaki jud. Sige oy, mao man ni gusto ni Papa. Salat imong master. Yes, master. Agay! Di na mao, itaas na gamay. Dire. I-straight ang kamot. Babae man jud ko oy. Pagtarong ba, pitusan ta ka karon. Sige, lalaki ako. Tarungag istorya ba? 3-4 karon. Og di ka maminaw. Hay, kagkapoy, may pag magdulag Barbie. Di jud ka maminaw ha, push up. Saan naman eh, oy? Gagay, madahot akong beauty. Sus, kauwi na lang jud. Sus, lamia, sindihan, lubuta, oy. Ay, gikapoy na ko. Maka-stress. Di jud makaya na eh. Oh, kumusta man akong anak? Nahimo ng lalaki? Boss, palpak jud. Ha? Ngano man unsay palpak? Boss, ni samo to gabayot, boss, oy. Pandamay. Unsaaw naman na ron? Mudag yung kuhaning amahan ug anak ba? Pagpakalalaki ba? Wala, bisin! Ay! Agay! Sus, bulabog jud!